Bangko Sentral ng Pilipinas Pahimangno sa pagkatap sa mga mini o fake nga mga salapi kang umabot ng eleksyon. Laki po sa ang mga mutilated bangko, papel di bangko nga di na mahimong dawaton. Ani ang report. Gibot siyang ni Atty. Lourdes Zombie, ang Regional Director sa Bangko Sentral ng Pilipinas, kung BSP nga mukatap na usab ang mga mini nga salapi base sa ilang record matag human sa eleksyon. Busa gi-alerto sa BSP ang publiko aron makalikay sa posible unya nilang pagkabiktima. Sagad sa mga counterfeit bills, 100 ngadto na sa usa ka libo ka pesos apan ana ang gihapoy mga fake nga gagmayng denomination sama sa 20 pesos. Dunay mga security features ang mga banknotes nga maoy tan-awon aron dili mabiktima. Ang Republika ng Pilipinas kini kinaibaban the first line of the note. Republika ng Pilipinas, take time to hinol. Kinahanglan emboss siya, dili siya pareha sa ingon-ini nga pan paper lang nga smooth kaayo. Samtang Pahimangno usab ang BSP kilabot sa mga kwartang papel nga dili istipliran, dili papilitan o bisan unsa, dili sulatan kay ilhon kini nga mga mutilated banknotes nga dili na gyud magamit. Sagad kining mahitabo panahon usab sa eleksyon. After the election, ang mga bangko, which are our clients, have observed an increased number of banknotes. Kining papel, dili ang coins ha. Kining papel nga mga i-deposito sa ilaha, dunay stapler, dunay sticker. Sometimes gikuha ang sticker but pilit gihapon siya. So when it is deposited to the banks, nagdikit-dikit. The banks are instructed and they themselves decline to receive this. Kaya pag abot po na dire sa amo man sana silang i-decline. Ang buhaton mahimong pailisan ang naasoy mga mutilated peso bills. Samtang ipakita usab sa BSP ang kabaguhan sa disenyo sa mga papel di bangko. Giklaro hinuon sa BSP nga madawat gihapon kadtong mga karaan ang design. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang, Bisdak.